Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi ka natong tanan, no? Adlaw dahil karong Sabado, mga ka-followers, no? Mga ka-listeners. Og shout out dahil, no? Ganun yung tanan nga nasunod aning dramaha. Og shout out dahil, no? Kang Jerry Pino sa akong kuya nga nasunod aning dramaha. Salamat kayo ko sa pagpaminaw, samtan ng drive ka. Amping perminting nunay, no? Jerry Pino, akong kuya. Salamat kayo sa pagpaminaw. O sa uban nga sunod na rin dramahan, no? Shout out na yung tanan. O please dahil ko, no? O subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload niya mga sumpay nga drama. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan, part 21 nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Una mong ko'y vitamin si Lucky. Nabi, Mayong pagbuminaw sa Lex. Salamat na lang, Pino. Jack. Nabi, ito na lang kayo importante kayong isulti mo. Alang ni sa kaayuhan ninyong duha sa imong anak. Unsa? Sige na, saka na. Aron masayod ka. Dili may mong imo na lang isulti din eh. Kailangan masayod ka sa detalye. Sige na, sakay na yun. Aron, madali na. Jack, doon na ba yung anak na nagpaabot na ako? Nobe, don't worry. Tinarong ning akong tuyo ni mo. Alang ni sa kaayuhan ninyo ni Lucky. Sige na. Dali alang. Ganun niya mo din iihunungan sa kinan. Aron ka mo tuo nga seryoso ko sa kong concern mo. O sa imong anak, uban ni Alma. Unsa ka na, Jack? May mo ba ayaw dugaya? Nobi, wa ka ba magduda? Nga may kalabutan si Alma sa pagkadisgrasya ni Ronel? Unsa? Bago pa lang kung nasayod nga si Ronel, di ay mo'y amahan sa imong anak. Adto lang pagbunyag. Siya sperm cell donor. Di na importante na ko kung donor ba siya. Ang importante nga masayod ka, nga hapit mamatay si Ronel tungod sa maniubra ni Alma. Unsa nga pati ubra, Jack? Wa makalikay si Ronel sa iyang gikainkwentro tungod kay wa na niya magamit ang iyang break. Unsa? Hangtod karon. Tuwa pang auto ni Ronel sa mga kapulisan. Ilang gibistiga kung doon na bagay foul play sa pagkawagtang sa brake sa auto ni Ronel. No. Nubi, ikaw mismo. Naibaw gyud tingali unsay motibo ni Alma aron iyatong mabuhat kang Ronel. Di siya gusto nga dunay laing mo angkon sa imong anak nga amahan. Makahimo ni anak si Alma. Nganong dili man? Mibayad siya sa sperm cell donor. Nagtuo siya nga maiya ka na ug ang bata. Dili ko makatuo. Nubi, kinahanglang bantayan mo maayo nga di mawa si mong panan ang bata. Kay tingalig siya mo'y isunod sa daotang plano ni Alma. Murag dili ko makatuo sa maong mga una, Jack. May bayad og 5 million pesos si Alma aron mataw si Lucky. Migasto siya sa maong kantidad sa pagtuo nga dili mo pakita ang donor. Aron mo pailang nga mo'y amahan ini. Nobi, kinahanglan mangandam ka. Oh, Nob, nganong imo magdiablihan ng putan? Salamat sa imong pagpakabana. Ug salamat sa imong pagpasakay nako. Ihatod ka na ko. Ayaw na lang. Magtaksi na lang ko. Nobi, ihatod ka na ko. Nobi, please. Please, sakay ubalik. Ihatod ka na ko. Ayaw lagi. Maglisod sa kayo taksi din eh. Nobi, sige na. Wa ka man ako pugsaron. Tuhuan ko. Gusto lang makabantay ka. Niyan ay taksi. Nobi. Salamat sa imong pasidaan, Jack. Magbahay ka na, Nobi.
lalaki? Nasa iyang kuna na to. Nobe! Nobe, ngano ka? Nagkasulti mi si Jack. Ma, matuog ka ba nga kriminal si Alma? Unsa? Tubagaw na ko, ma. Matuog ka ba? Nga makahimo sa pagpatay og tao si Alma. Dili, oy. Mato ni Jack. Nawada ng break ang auto ni Ronel. Mautong na disgrasya siya. Ug, mauyayang gipasangin lang si Alma. Maodi ay ngagingan lang niyag traidor si Alma. Wa naman ko mahinomdom. Diin ko last gamihunong yatong adlaw nga na-disgrasya ko. May tuyo sa mga pulis nga mahinomdom ko unsay katapusan akong gihunungan. Pero wa man gyud ko'y nahinomduman. Wa gyud. Matod sa mga pulis nga mahimong masakpan nila kung doon na ba'y nabinawang sa kong auto. Kaya posible kaayo nga doon ay CCTV ni Antong lugar. Oh, ni Araman di ay kadini. Oh, nangita ka na ako? Nangita, Jud. Gusto na kong mahibawaan kung may nahinumduman ka na bang lugar nga katapusan mong giparkingan sa ibong auto. Wa gyud ma. Wa ka gyud maning kamot aron mahinumdum ka. Kinahanglang dunay madubag sa nahitabo nimo. Maubitan ay akong gihunahon nagmaayo ma. Unsa ang lugar nga katapusan akong gihunungan sa auto. Pero wa gyud ko mahinumdum. Wa ka magpagasolina? Wa man. Imposible sab nga adto man ni obraha ang akong break sa gasoline station. O sa imong kaliputan. Tingalig dunay gasoline boy nga nagkinahanglan kaayo kwarta, dili ba? Ambot ma. Ambot lang. Ronel, kinahanglan nga duna kay mahinumduman. Aron mapriso ang nagbinuang nimo. Laliman ka? Maayo gani kay nabuhi ka pa. Kung namatay ka pa, unsa may mahitabo na ako? Ang imo rin yung kaugalingon mo imong giuna-una. Ronel, mamatay sad ko kung maupanay na hitabo nimo. Mamatay ko sa kagool. Imo ba dayong sudyaan si Alma? Bahin sa gitugan ni Jack nimo? Unsa kay mayo na kong buhaton, ma. Wasad ko masayod, Nobi. Di magyud ko makatuog nga makabuhat si Alma sa gipasangil ni Jack. Taod-taod naman gyud mong nagkauban si Alma. Siyaro, wa ka gyud masuhito sa iyang kinaiya? Maugani nga dili ko magkatuo, ma. Kay sa namatikdan ko ni Alma, dili siya gusto gubot. Tingali gusto lang gyud ni Jack nga maguba ang inyong panag-uban ni Alma. Pero ayaw lang sad og pagkumpiyansa. Mahimo ba yang nagselo si Alma kang Ronel? Kung sobra ang selos ni Alma, wa unta siya musugot nga muduaw ko ni Ronel. May uban pagod siya. Mausad hinuon. Tingali gusto lang gid ming gupto ni Jack. Nasuko lang gyapon ka nako, love. Ha? Wa pa mong mo hipusa ang bank book nga doon ay authorization for withdrawal. O hangtod ang envelope. Wa bitay manghilabot, ana. Ay, kumpiyansa, uy. Si mama, dili kami hilabot, ana. Pero sa itong kalibutan nga, masudlan ang atong kwarto sa atong helper. Wa ka may salig sa atong helper? Misalig man. Pero ang tao kung abuton gyud pang hinahanglan. O kaha, matintal. Makahimo gid og sa. Ikaw na lang guhipos, ana. Di ko eh. Imo man na. Mong ikihipos, ana. Love. Ngano, love? Kuan. Mahitungod ko ni Lucky. Oh, kay... Nga naman ditong anak. Importante bigod siya sa imong kinabuhi.
Ato siyang anak, dili ba? Busa importante kaayo si Lucky sa akong kinabuhi. Mayong pagpaminaw Labi sa na Lex iunahan. Pinon. Love kaayo na ako. Love sad kaayo na ako si Lucky. Tempa, ngano nagkapangutan naman ka na, love? Gusto lang ko manikuro. Ang sabi ni akong love, uy. Pila na bayaron kagabi nga, imo lang kong taliktan. Unsa ko? Mingaw na ako nimo. Ay, kadiyot lang ha. Mihilak si Lucky. Ambi si Lucky, bi. O sabi di siya sinungdan nga nung gusto ko makauli dayon din eh. Tinuod? Tinuod, uy. Dong. Dali ni Dada, dong. Kugus kang Dada, ha? Uy. Nalipay man abi kay kuguson mas yang Dada. Love kaayo mo si mami ni Dada, ha? Cute. Nakatawa pa. Doon ako'y ipangutana ni mo, ha? Ug-anay lang cute ko. Unsa man na? Nagselos ka ba ni Ronel? Nagselos. Naglagot ka ba niya? Kisa may dili maglagot, ha? Ngaya mo kagibinuangan. May huna-huna ka sa pagpanimahos niya? Kontento na ko si mong gisaad na ako. Nga dili ko ni mo ibaylo kang bising kinsa lalaki. Unsibot ni mo ipasabot. Dako ang akong pagsalig ni mo. Ngay mong tinudon na imong saad. Busa nga naman ni maos pa man ko. Pero nalain ka sa dihang gibulgar ni Ronel ang kamatuoran niya at tong bunyag ni Lucky. Natural. Nalaing gyud ko sa iyang gibuhat kay nawawan ko ka. Nawawan ka atubangan sa imong mga kauban sa office. Pero okay rin ako. Basta dili lang gid mausab ang imong pagkikugman ako. Ayaw na pagunahon na anak, eh. Mag-coffee ka? Kana mo akong gipaabot. Kutawi una ko samtang pagduwa mi si Lucky. Imong gituganan si Alma bahin sa gisulti ni Jack. Wa, pero gipangutana ko siya kung nagselos ba siya ni Ronel. Oh, niyan sa iyang tuban. Unya na lang to magsulti may tungod ana, ma. Magkutaw na ko kape para ni Alma. Ayaw na paghilak, ha. Nihigayon na. Kinahanglang gamiton mo na ang imong kaligon. Alang og tungod sa imong anak. Boss, ngano man ka, boss? Wa man. Wali ka makabantay pag dool ako. Gusto ko mahinomdom din ko katapos ang mihunong. Pero wag ko nahinomdoman. Boss, anong gusto man sa kong mahinumdum, ha? Muna gihangyo sa pulis. Aron mailhan nila kung doon na ba yun nagbinuang sa akong sakinan. O niya, boss, doon na kayo ninumduman. Wa lagi. Ikaw, Chokes. Mutuo ka ba nga doon ay magbinuang nako? Kinsa man siya magbinuang ni mo, boss, ay? Si Alma ko, no? Ha? Si Alma? Kadong kalip ini din nubi nga tumboy. Mato ni Jack. Mao ko, no? O niya, boss, mito kang Jack. Ambot lagi. Pero, imposible, sab nga, wa na ko magamit ang brakes, auto. Mausag noon, boss. Pero, boss. Ayaw ko nagsakay sa pasangil ni Jack, boss, ha? Kitingalig. Gusto lang niyang magkagubot mo. Ambot lagi. O kinahanglang may humduman yun ni mo, boss. Ang last mong parkingan sa auto. Aron matubag yun ni mo ang imong pangutana. Love, doon ako'y ipangutana ni mo, ha? Ayaw lang lain na sa pagsabot. Unsa man na?
Ganahan ka nga maoy dadon nga ngano apelyido ni Lucky atong Ronel. Doon na papakoy mahimo. May pirma siyang acknowledgement sa bata. Wala naman tingali ko'y mahimo. Ganahan ba lagi ka? Pugsun ko nimo sa pagpatubag. Kung mahimo unta. Ngano gusto magyug kang masayod? Kay kung dili unta ka ganahan. Mahimong manglarga tas lain nasod. Kauban si Lucky. Biyaan ako si mama. Ato sing iuban. Dili lagi gusto si mama anang abroad kay tugnawan siya. Mangita tag lugar nga ways no. Kanang lugar nga dili kayo tugnaw. Unyaw sa mahitabo sa inyo negosyo din eh. Mahimong ibilin ko sa among kasaligang empleyado. Ang akong assistant. Doon na kay gilikayan din eh. Wow, uy. Kasabi ako likayan din eh. Si Ronel, Ngano ako mga likayan si Ronel? wag ka na mahadlok nga mahimong mangitag paagi si Ronel. Aron maiya si Lucky. Musugot sa deka. Ayaw kalimot. Amahan siya sa bata. Unya inahan ka man. Dili ka makapugong niya? Ambot lang. Si ambot lang. Prangkahi ko na ko, be. Unsa man? May gusto ka ba ni Ronel? Ha? Doon na ba? Nganong naabot ba ining bahina ang atong panagsulti? Oh. Ngano may bangon ka man? Tubaga ang akong pangutana. May gusto ka ba ni Ronel? Bisag doon na pa, wa na ko'y mahimo. Ah, so sa ato pa doon gidi ay. Doon na! Unsa? Pero bisag doon ako'y gusto ni Ronel. Pugson ko pagpatay ang maong pagpati. Kay dako kog utang buot nimo. Dili na may gusto na kong madungogikan ni mo. Nalipay ko kay ako imong gipili. Kay nagtuo ko nga nahigugma ka nako. Ha? Pero napugos lang day ka? Tungod sa giingon nimong utang buot? Angay lang. Nahartagan ko gibugaton ang dako mong natabang aron ikauban ko pa ang akong inahan. Ako ning gibuhat tungod sa akong pagbati diha nimo. Pasaylo ako. Pero wasad na ko mapugni ang akong kasing-kasing aron mo pitik ni sa tao nga nakapukaw sa akong matuod nga feelings. Sa ato pa. Wa ka may gugman ako. Pero gihatagan ko ikaw kalipay, wa ba? Natagpaw ka sab. Imo lang di kong giilan. Pag-ilan pa di ay ang akong pagpakiguban ni mo. Suod sa daghang katuigan. Pag-ilan pa di ay ang pagsunod ko sa tanan mong gusto. Wabay ako mangayo ni mo aron matagan ko sa akong kapritsyo. May trabaho ko aron way makatulisok nga sapi ra nimo ang akong giapas. Dili na ta mag-eskorta na. Asa ka man? Pagpalabay ko sa kainit sa akong buot. Imo gyud kong gipugos, Alma. Milakaw malagitos, Alma. Murag, maghinahina na ta sa pagpangitag atong kapuyan, ma. Unsa? Iya kong gipugos pagpatugan kung may pagbati ba ko ni Ronel. Nan, imo siyang gitugan? Nabugos man siya nga dadon na mo ang bata sa laing nasod. Aron usmon ang nga ni Lucky. Mao ba? Sa diyang wa ko musugot. Kay dili ka na mo ikauban. Mura siyang nasuko. Ug iya kong gihagit. May pagbati ba kuno ko ni Ronel? Kaya wa ko musugot nga ilisa na nga sa bata. Anak, mao na kini ang akong gikahadlukan. Hinungdan nga gipaandam ko ikaw paglig-on sa imong kaugalingon. Mahimo ko mampugan ang pinitik sa akong kasing-kasing ba? Aron dili mi makalagyo. Pero
Pero iyag yung kong gihagit. Anak, imo ba gyud ang tanang katungod? Aron ka magmalipayon. Gihagit lang yung ko ni Alma. Kung dili ka na magmalipayon o ba niya, desisyon dayon. Pero kung gusto kang muuban niya sa laing nasod, ayaw ko guna-hunaan, Nubi. Makahimo ko sa pagpakabuhi nga ako ra. Dili, ma. Dili ko ikaw biyaan. Nubi, mag-antos ka uban ako. Labi na gyud ron nga doon na kanay anak. Ma, naanan na ta sa kapobrehon, ma. Mabalik ko ta sa squatter. Unya ang bata, si Lucky. Kaluoy ang taon niya. Maana na si Lucky, ma. Ang importante, nga dili ta magkabuwag. Nga ikaw og si Lucky, ikaw man ko sa tanang higayon. Dili kita magbuwag, ma. Dili, ma. Nganong niyaman ka, Jack? Doon na lang ako'y gustong tinawon ni Moronel. Unsa man na? Inuod ba yun? Nga donor ka lang, hinungdan nga na mabdos si Nubi. Importante ba nimo nga akong tubag? Nahibong ako. Kung donor ka, nganong nahibaw ka man nga imong anak ang anak ni Nubi. Mahimo bang dili na lang ta maghisgot niya ng butanga, Jack? May gihuna-huna pa ko. Di ka gustong hiskutan. Tungod kay dunay hinungdan nga nung nahimo kang amahan sa anak ni Nubi. Dili man tingali kinahanglan masayod ka sa kinabuhi na mong duha. Gusto ko masayod, Ronel. Nahigugma ko ni Nubi. Tinud-anay ang akong gipati nga to niya. O karon bisag doon na siya anak. Andam gihapon ako siyang pakaslan. May ka-live-in na, sinubi. Dili importante ang iyang kalivin. Kay usa ni katumboy. Ronel, doon na lang ko'y pangutanan. Huwag tubaga lang gid ko. Unsa man? Nahigugma ka ba ni Nubi? May mo ba, Jack? Dili ta maghisgot niya ng butanga. Nahasol pa ko sa paghuna-huna sa akong kahimtang. Naglipog pa ko. Di na ko mabiyai ang akong auto sa dayon na akong pagkadisgrasya. Please lang. Ayaw na ko patubagaan. Mayong Ang bugtong ko rin yung sa ikasulti Lex nga. Pinoy. Ako ang amahan sa anak ni Nubi. Ug way laing makaangkon ini. Ako ra. Ma, anya lang may matuwag si Lucky sa imong kwarto. Unsa? Tingali ko po niya maabot si Alma. Matugaw pa ang pagkatuwag sa akong anak. Nahala, sige. Malipay hinuon ko nga ikatupad nako ang akong apo. Salamat kaayo, ma. Kung pukaon ka ni Alma, inigabot niya, unya makatug ka. Pukaon ta ba ka? Ayo lang. Anilang gid minimo. Nala, sige. Andam naman sad ko nga mga tarungan kung mamugos gid si Alma aron ka pukaon. May mo man ko nimong pukawon, ma, kung mamugos gid si Alma. Pero mobalipad gid ko niya. First time nga gitubag-tubag yung ingon ato ni Nopi. First time nga nag-aaway mi. Walang damha. Makabalik ko ining dapita. Alma? Nagkita pa kita din, no? May kasino mo gusto as. Maglingaw-lingaw unda ko. Kasino? Manugal na sa ka? Iprinda na sa nani mo ang inyong kumpanya? What? Kung sa iprinda. Di na mahitabo, Alma. Can I join? Have a seat. Oh, thanks. Drinks? No. Manawag ko waiter. Okay. Doon na kay bisita?
Wa man. Si Nobby, ikaw ba nimo? Ako ra, Jack. Oh, ikaw ra. Naibaw ba si Nobby nga niya ka din? Taghan na ba ni mo pangutana? O, sabi mo imnon. Order lang. Ako rin bayad. Oh, no. Mas ako pa'y mo bayad sa imong drinks. Pataw na dring waiter. Mag-order na ako. Boss, pwede ka matulog, ay? Wa pa ko magduka, Chokes. Mayon tag kapahuway kag sa iyo, boss. Anong dali na kang maulian ba? Nagsige magkukunauna unsa katapusan akong gihanungan. Wa jud kami numdum, boss. Doon ako nahinumduman pero sure man ko nga wa ko manaog. Murag doon ako gipalit og ako ra gipatunol. Unsa may imong gipalit nga imo lang gipatunon? Oo. Mura man tingali to. Sigarilyo, no? Kaya manabako day ko, Chokes. Gusto, nahinumdum na ko. Mawa, nakinom na kas lugar, boss. Dili, nahinumdum ko kunon sa akong gipalit. Hindi na ito. Sa gasoline station, boss. Nakapatubil ko pero manghilabot ka ha, ang mga gasoline boy. Pero nanaog ka sa auto. Nanaog ko kay nag-CR ko. Hala, boss. Tigalin mo tilas di magparking nga sa auto, boss. Kaya medtong ka kag-CR ka. Tepa. Di mang gasoline station ang imong ginungan, boss. Ambot. Na. Ay, ayan na sa nagpugsa ang imong nona, boss, ay. Kitingalig may anesthesia panangan. Napilin sa imong tutunulan, boss. Mao ba na imong operasyon? Anong maumay gihilabdan ang brake sa akong auto? Nganong ako may mong gipasanginlan sa pagkadiskrasya ni Ronel. Ikaw ra may posibleng maglagot ni Ronel. Tungod kay siya day mo'y amahan sa anak ni Nobby, di ba? Gusto lang gini mong samuko na nga mong pagpuyo ni Nobi, no? Tinuod ba nga sperm cell donor lang si Ronel? Tinuod ba, Alma? Diyan ka man di ay, Jack. Hapit naman ron ka down. Ay, kabala ka pa. Wa pa ko mubalik sa kumbisyo. Unsa? Ngano? Naghuna-huna ka bang mubalik sa bisyo? Wa na ba yata'y kompromiso? Ug ato na gyud ang atong kompanya. Pa, kientras wa pa na ko maangkon si Nobby. Ipadayon ko nga kung pagkugi aron di na maunlod ang atong kumpanya. Ngano? Sa gayon nga maangkon mo na si Nobby. Mubalik ka sa imong bisyo? Samot kong maninguha nga maapil sa laray sa kadato nila ni Alma. Aron sa ingon, sobrang kapritso ang mahatag ko sa binuhat nga mo'y natingban sa kong gugma. Pero doon na na'y anak si Nobby. Di na problema na ko pa. Nahigugma ko niya. Busa higugmaon ko usab, kinsa may iyang gihigugma. Jack. Uy, huwag may nakigda sa mong Catherine, love. Huwag sa ng bata. Oh, hain mo di ka ang akong love. Iyang gida si Lucky. Ma! Abli ko doon ang pultahan, ma! Ay, ikaw di ay, Alma. Wa sila si Nobi og Lucky sa mong kwarto. Niya sila matog. Oh. Abi na kong namiya na mo da. Ako silang pukawon, ma. Alma, mahimo ba? Ayaw lang sila tugawa. Maayaw na magkatog si Nobi, ingon man ang bata. Dili ko makatug nga wa sila, ma. Ay, tingali nga mo pahuway ka una. Ugma na mo pagsulti ni Nobi. Nakainom ka. Tingalig magkabikil na hinuon mong duha. Ma, kinahanglan mahusay ming duha si Love. Dili ba yung katulgan na mo nga mong problema? Mas musamot ang inyong problema kung mamugos ka na hinanok na pag-ayos si Nobi. Ma, dili ka lang di maning kamot nga magkauli ming duha si Love.
Ngano? Dunay problema ang inyong pagpuyo? Ako ning sama. Nahagit na ko ang akong love. Nagtuo man ko nga ibaylo ko niya ni Ronel. Pahuway lang una, ha? Inom ka. Busa nakasiguro ko nga way maayong resulta ang imong pagpamugos karon. Pahuway una. Una ning hikayon nga dili may magkatupad ming duha ni love. Dili mawa ni mo si Nubi. Pasagdi una nga makatog din si Nubi, ha? Pasagdi nga makapahuway sad ang akong anak. Love! Oh. Love ni anak ko! Bali na sa tong kwarto! Alma, makamata ang Love! bata. Pabalhin na lagi si Love sa mong kwarto, ma. Mangayo ko niya, sorry, ma. Musaad ko nga dili na ko manghagit niya. Love! Love, dali na. Bali na sa tong kwarto. Love. Love, nakamata na ka. Tana, Love. Ato na ta sa tong kwarto. Dada si Lucky. Ako na lang kugos niya, be. Mahimo ba? Biya na din eh. Love. Nahinanok na ko. Imog yung kong gitugaw. Di ka gani mo biya din eh. Kami sila kay og si mama mo ay mamiya ning baya. Love. Unsa man nakatog kabag maayo. Wala ko makabalik og katog. Anak, kung gusto ka pang makiguban ni Alma, ayag to kaya ang wa ninyo pagsinabtanay. Dili ko gusto nga magdako ang akong apo nga makabantay nga way kalinaw ang inyong pagpuyo. Mausa na akong gihuna-una. Natog pa si Alma sa sofa. Ha? Sayo kong nagkamata, ug ako nakita nga nagloko sa sofa. Magkutaon ako coffee, ma. Ako siyang andaman ng coffee. Una na ko pukawa. Nala sige anak. Hatagin at kalinaw ang inyong pagpuyo. Ayaw kayo nagmata ka na. Love. Love, sorry kid kaayo. May giandam na kong coffee para nimo. Higo pa una to. Aron mainita ng imong tiyan. You really care for me, love? Of course. Pwedeng makahag ko nimo. Imna una ang gigutaw na akong coffee. Awan sa man, kaya pa nimo maadto sa lamisa? Or ako na lang dadun din ang coffee? No. Bato ko sa lamisa. Pwede ko maagbay? Sorry sa nahita po. Imo pa ganing usbon ang pagpanghagit na ako. Dili ka na makakita na mo. Mabuang tingali ko kung imo ng buhaton. Mas mabuang sab ko kung pasanginlan ko. Dili na tumausap. Salamat kun mao. Kay bahagyo ka nga di sab ko gusto samok. Naano na ko sa atong panag-upan. Let it be. Ayaw na gyud ko kakita. Promise, love. Sige na. Aim na imong kape. Tingaling mapugnaw na. Dili ka mag-office? Unya na lang. Dali, tupari ko. Tuwa si Lucky ni Mama. Ako na tuwa si Kasuhi. Kadiyot Pagbumina ka sa Lex Pino. Mihilak na si Lucky. Paway lang diha. At tuuno na ako si Lucky. Okay. Nga naming gawas ka man. Mihilak si Lucky. Ay, nangita na sa iyang milk. Balik ka dito sa Alma. Kinahanglan magkasinabot mo balik, ha? Dili ko gusto nga magsigil ang mag-away. Lain na naman ko, Ma. Unsay lainan? Sukad lang sa nahitabo sa pagbunihag. Gipunaan sa gisulti ni Jack ug ang pagpanghagit ni Alma. Marag wala ko'y kanang muduol niya. Anak, ayaw una pagpada sa intriga. Paubayaw na nga may anak ka na. Nagkasiguro sa kumanga dili pasagda ni Ronel ang among anak. Nadutlan ka na ni Ronel?
Ambot mo eh. Gusto na akong tapuso na ning tanan. Nubi na intriga ka lang. Huna-huna una pag-ayo ang pagabuhaton nimong desisyon. Susiha ang auto, Chokes. Makuha na ni boss. Ambot lang. Pero, hasol. Gusto ko mulakaw, pero... wala yung kasakyan. Taxi di boss. Tempa, makuha ka dayo ng auto, boss. Nagikustode pa man to sa mga pulis. Siya raw. Wapag sila magkahimog report. Kinahanglan mamatingali, boss, nga doon na sila makita ang ebidensya nga binuangan ang brake sa mga auto. Suway lang sa pag-ato, Chokes. Okay, boss, sige. Mag-ilis na ako. Chokoy, Uy! Niya malay ka ba eh? gisosay ko lang unsa na ikalambuan sa investigasyon. Investigasyon? Oh, kung gibinuangan ba ang brake sa iyang auto? Hala. Mura di kang takiya sa auto di ay. Na-interes lang ko, Chokoy. Diyan, gilain akong amo nga dili dayon makalakaw kay way sakinan. Wa ba interes ang imong amo? Aron masayran yun, kinsay nagbinuang siyempre. Ambot na jud bay. Wa man jud kuno siya mahinumdom ay diin siya katapusan nagparking sa sakinan. Bida, no? Wa siya mahinugon sa iyang kinabuhi. Sus, may pa ka bay. Nahinugon pa. Parehas hindi kasi mong amo, Chokoy. Klaro kayo, nga dunay nagbinuang siyempre. Klaro kayo, nga dunay gusto nga mawa ang imong amo. Usa man, di lang yapon mo makasabot sa panghitabo, ha? Ha? May bagting ang imong cellphone. Ako na tanawon kasi nanawag, ma. Oh. Si Ronel ang nanawag. Imong tubagon. Natuog naman si Alma. Ako lang siyang tupakon. Tingalig ko sa iyang tuyo. Bahala ka. Ganun nanawag naman sad ka. Nubi, magkatuo ka kaha nga giinteresa ni Alma nga akong kinabuhi. Dili pa ko makatupag, anak. Kung tinuod man ang mga pasangil, nabalaka ko sa inyong kinabuhi sa atong anak. Unsa? Buwanha ko, gusto ko magkasulti tag maayo may tungod sa atong anak. Di si Alma. Busa dili ko ikaw tugtan nga mo, ani. Oh, kung mao na, pagkita ta. Ronel, giayran ko sa imong inahan. Unsaon ka ako niya sa pagpakauwaw ko niya makita nga nagkasulti ang duha. Way labot ang akong inahan sa atong problema, Nobi. Huwag dili sab siya makabuot sa akong pagpatik. Mas importante nimo ang imong inahan. Mas importante ka, kay inahan ka sa akong anak. Ug mas importante na ko ang akong anak, kay dugo siya sa akong dugo. Ronel, kinahanglan mo dawat sa kamatuoran. Total, paghimo sa atong anak, wa may kugma nga nakapaligon sa atong pagkaginikanan sa atong anak. Busa pasagdi na ko, utang buot. Wa lang imo hatagig bili ang akong kinabuhi nga gustong kutloon sa imong ka-live-in nga tumboy. Mahimong dunalay ng intrika. Busa dili dayon ta matuo. Unsay mahitabo kung tinuod ang maong pasangil? Mahimo ba, Ronel? Ayaw una sa muka ang akong hunahuna bahin sa usalang kapasangil. Nahigugma ka ba di ay ni Alma? Kinahanglan ka ba pang mangutana, anak? Nganong dili ka man na makatuo nga posibleng makauna-una og dautan si Alma na ako? Nakalakasab ko ninyo duha. Tingalig, buhatong taming ni Alma ang bata. Pero dili ka makabuwag niya. Dili ka na niya mabuhat. Kung magkahimo gid si Alma, tungod siyang desperado. Kinala magkita ta, Nobi. Hatagi ko gigayon nga, maistoryahan na to o mahitungod na itong tulo. Ug ang kaugmaon sa atong anak. Hello? Hello? Nobi? Hello? Wala siya mamati na ako. Kinahanglang magkasulti min duha.
buhaton kung matinuod ang ilang duda. Posible gyud ka nga magtinguha si Alma. Aron mawa sa mong kinabuhi si Ronel. Usaya akong buhaton. Aron basaran ko ang kamatuoran nga may kalabutan si Alma sa pagkadisgrasya ni Ronel. Nagkasulti di mo si Ronel sa cellphone. Nadawag siya na ako. Gusto unta siya mo ani pero wa ko musugot. Niya pa man si Alma. Wasab di aliho ka sa mga pulis ang bahin sa ilang pasangil kang Alma. Nalimot sab kuno si Ronel sa katapusan niyang giparkingan sa iyang auto. Unsa? Pero nahadlok sab ko. Oh, unsa may imong gikadlukan? Say gayon nga may numdum na si Ronel. Unya masakpan gyud nga may kalabutan gyud si Alma. Sa may akong buhaton. Kinahanglan dawaton nimo ang kamatuoran. Wa nga, boss. Nagkuhan naman ako si Jack pagsuko sa mga auto. Unsa? Lagi, boss. Nagsusi pa kung may nahinduman ka na ba? Unsa magyud kay motibo ni Jack? Siya yung pagpanghilabot ini kasuha. Inang na magbantay ka, boss. Kasi gayon nga matinood ang iyong duda, boss. Tingalik ikaw na sa iyang planuhan. Aron mawa ka. Unsa? Wala din ibabaw sa dresser ang bank book og withdrawal authorization ni gihatag ni Nopi nako. Tingali gihipos lang ni Nopi. Mayo hinoon. Pero murag magpalayo na si Nopi nako. Dili ko makatugod ini. Ako lang si Nopi. Og migasto kog dako aron lang makabaton mi kanak. O galing lang. Naani Nopi ang gibayad untan ako sa sperm cell donor. Nga maorig hapon si Ronel. Sam kay akay ng buhaton. Aron dili mawas kung kinabuhi sila si Nopi og Lucky. Makigsulti ka na ako, Alma. Importante kayo ang ato panagsultihan, ma. Unsa man ka na? Ma, namatikdan ako ba nga murag nahasol pag-ayo si Nobi ng higayuna. Wa ko masayod kung si Ronel ba ang nakaingon. Ngano nahasol siya pag-ayo? Wasad ko'y kasayuran sa nanghitabo ron sa akong anak. Ang bugtong ko lang nasayran nga gikahiubos kaayo niya ang imong paghagit niya. O saray paagi maaron mawa ang iyang kahasol. Pero kinahanglan nga mutabang sa kanako, ma. Aron matuman ang akong gitinguha. Unsa man ka na, Alma? Hinaot sad nga makasabot ka ning akong tuyo, ma. Gusto kong magmalinahon si Nobi. Ingon man, hayag ang ugma sa bata. Unsa lagi ang imong plano? Muhangyo ko nimo nga sabton mo ang akong plano, ma. Unsa lagi ka na? Magpalayo ta din eh. Moabroad ta. Kauban ka. Musugot ka, Sinobe? Dili gid mo sugot si Nobi nga moabroad mi kung dili ka kauban, ma. Mao nang ikaw may akong gihangyo karon aron. Kung musugot ka, ikaw may mahangyo ni Nobi nga mamiya ta din eh. Kuan, di man gid ko makasugakod anang sobrang tugnaw, Alma. Mayong pagbuminaw sa Musugot Lex man ko ba nga Pinol. inyo lang kung bihaan din Mayong pagbuminaw sa Lex Kamu na lang Pinol. panglarga. Dili lagi mo sugot si Nobi, ma. Ang iyang gusto nga dili ka malayo niya. Alma. Kinahanglan mo sabot ka sa kong plano, ma. Aron dili mi magkabuwag si Nobi. Oh, anong magbuwag man sad mo? Kesula na kay ko din himaw eh. Mas nindot po'y anak ng Amerika. Bisag asa basta layo lang din sa Pilipinas. Ni adin ang mga samok.
Nahadlok di ay ka ni Jack, Alma. Wa ko'y gikadlukan. Pero dili lang ko gustong samok. Nala, sige. Suwayan ako hangyo si Nobi. Pero kung dili siya mo sugot, wa ko'y mahimo. Gihangyo ka ni Alma? Sabta na lang ang tinguha ni Alma, anak. Aron dili mo magkabuwag. Mas maayo man sab tingalig magkabuwag ming duha. Unsa? Nobi, pagklaro diha, ha? Kung tinuod nga may labot si Alma sa nahitabo ni Ronel. Naimutang sab sa magkuyaw nga kahimtang nga among kinabuhi ni Laki. Siguro auna ka ng butanga, Nobi. Kinsa man say makapaniguro sa ilang gipasangil ni Alma. Amot lang. Pero tuwa naman ka sa kapulisan ang auto ni Ronel. Gusto lagi untang makigsulti si Ronel na ako. Anak, naluoy ko nimo. Nahibaw ko, mahait ang imong salabutan. Ihatag ko nimo ang tanang hikayon aron masulbad nimo ang imong problema. Tapangan ko ikaw sa pagampo. Ang akong cellphone. Oh, si Ronel. Ako baka ni siyang tupagun. Pala na. Nganong nanawag man ka? Gusto lagi ko magasulti ta. Please, Usa may itong palagsultihan. daghan, Ruby. Daghan. Please, atagi ko kigayon nga magasulti ta. Okay. Milikaw na si Alma. Asa man ta makita? Ug unsang orasa. Nanawag na sad si Ronel? Unya makikita ka niya? Mayo tingali makikita ko niya, ma'am. Aron masayod ko. Nganong si Alma gyud ang gipasanginan sa pagkadisgrasya niya. Ikaw la unay mahibaw ni Laki, ma. Ayaw pagdugay, ha? Tingaling manawag si Alma. Ako lang dado ng akong cellphone. Aron kung manawag si Alma, makatubag dayon ko niya. Nahibaw ko. Wa ka gyud mahimutang. Mahimong nasamok ka tungod sa gitug-an ni Jack. Pero ang labing nakasamok sa imong nauna, mao ang kahimtang ni Ronel. Ma, Nak, bisag dili nimo ang kunon. Pero nakita ko sa gilaw sa imong mga mata, ang kahadlok nga tingalig tinuod ang maong pasangil. ma, Nahibaw ko, Nobi. May pagbati ka ni Ronel. Pero imo lang kining gipungan. Ayaw na ko himo ang katarungan, anak. Aron ka mag-antos. May anak ka na nga nakinahanglan sa imong pagpangga. Sa imong pag-atiman. Og labaw kong nasayran nga ang imong kasing-kasing nagpaninggit na aron malipay ka na. Niya ng kalipay nga way katapusan. Salamat nga, misugot si Nobi nga makita mi. Hinaot nga, way makasunod niya. Ako singingnan nga, manuktok lang siya kaduha. Pero masiguro na ko nga siya nang miabot. Nahadlok ko. Unsaon niya buhato ni Alma nila. Say gayon nga mapamatud-an yun nga dunay labot si Alma sa nahitabo na ko. May nanuktok. Sinubi na gidron. Salamat nga wa ko nimo pakyasa. So dayon. dili ta magdugay, ha? May nakasunod nimo? Nag-order di ay kadaan? Oh. Abi na kong nasundan ka. Nagmatngon ko, ngaway makakita inig soda ko din sa giingon nimong function room. Mga uno na ta. Busog pa ko. Nadabang nag-order pa man ka. Gigoto man gud ko. Saw ilang gud ko. Sige na lang. Aron madali ang atong panagsulti. Ako rin rabang gibilin si Laki ni Mama. Ayaw ka bala ka. Dili ta kan ngayon. Mga uno na ta. Uy, Jack, niyaman lagi ka. Niya si Nobi nang? Ay, wara ba din eh.
Oh, hayam di siya. Namalit pag vitamins ni Lucky. Oh, may toyo kang nobe? Unsa man na? Gusto lang kong magsusi kon. Iya na bang nasudyaan si Alma? Bahin siyang gibuhat sa break sa auto ni Ronel. Jack, seryoso ba ya ang maong pasangil? Ngano, nasakpan na ba di ay gyud nga doon ay dakong kalabutan si Alma sa maong disgrasya? Well, padayong pang nagsusi ang mga kapulisan niini. Pero para na ako, way laing makabinuang sa break sa auto ni Ronel. Si Alma ragyot. Unya na lang ang tato ni mo tugaan ni si Nobe. Kung klaro na gyud nga doon ay labot si Alma sa maong disgrasya. Karon, nahasol ba ya pag-ayo si Nobe? Gusto lang kong makapangandam si Nobe ng... Unsa man? Waagid mo to o si Nobe sa kung gitugaan niya? Kung ako pa kaha si Nobe, Jack, maglisod kog too. Maayo man si Alma na mo. Inatiman ni Alma ang panginahanglan na mo. Hangtod na gani ang bata. Pero kuyaw nang kuyaw. Kung buhatong taming ni Alma ang bata, aron gyud siya makabawas ni Ronel. Laliman buhod ka? At ubangan gyud namo sa mga kaubanan ni Nobe. Giangko ni Ronel nga siya'y amahan sa bata. Humana ang pagkadisgrasya ni Ronel sa dihang iyatong gibuhat. Busa nga nung naabot man sa inyong huna-huna nga si Alma mo'y nagmaniobra. Tingalig may nasayran na si Alma. Ay, ambot lang, Jack, ambot lang. Bisag ako maglisod ko sa pagtuo sa inyong pasangil. Kung di mo mutuon ako, hindi ko mamugos na. Pero, kinahanglang dunay buhaton si Nobe aron malikayan ang akong pagduda. Sigurado yun ko, nang. Sigurado yun ko. Ang bata mo'y buhatong kasangkapan ni Alma aron dili malayo niya si Nobe. Salamat nga, imo kong kisawan. Madugay kita din kung dili ka na ako tumanan sa imong gusto. Nobe, Wa lagi kunitay sa kamot. hangtod ba karon? Huwag kagayapon mo to nga na-inlap na ko na mo. Tuhoy ko, Nobe. Naikukma ko na mo. Netong higayon nga, kalit kumilan ka. Nagpangita ko na mo. Galing lang, layo kayo, nga akong giadtuan. Umahatlok sab kong manawag ni mo, kitingalig ang tumboy mo ay makatubag. Unsaon ko masabag tuo sa imong gisulti? Nga daan man ko nimong gipasidan-an nga wa ka mahikuman ako. Dili ka lang gihapon mo tuo nga. Mitambong gyud ko sa adlaw, kanus ani mo gihimugso nga atong anak. Naipaw ko. Nga magkinahanglan gyud ka nako. Say gayon nga ihimugso mo nga atong anak. Hinungdan nga, gipabantayan ko ikaw ni Chukoy. Unsa? Niabot ako gikan sa Boston, pero wa ko mo pauli sa amo. Kamagi akong tuyo nga kung dadon ka na sa ospital, maka-assister dayon ko nimo. Kipati ko ang kaluoy nimo. Dili lalim sa imong bahin, nga ihimugso ang atong anak. Hinungdan nga mihangyo ko sa doktor nga akong amo sa una. Aron makasud gawas ko sa ospital nga imong nahimutangan. Apan, ipasundan tagyo ka ni Chukoy. Ingon ka niya na kabililon sa akong kinabuhi, Nobe. Ikaw o kang atong anak. Sadiyang dito na ko sa delivery room. Atol nga biyahe si Alma. Kipati ko ang kahawa. Nga sa akong kalisod, ako rin nagantos. Maglisod gani kong utong ano magawas na lang unta ang bata. Gigunitan ko. Gigunitan ko Mayong kung kaayo ni mo pagbuminaw kamot. sa Lex Pino. Ang dili ka malusno. Sadiyang imo kong kigunitan. Gibati ko nga ako na ang kalibutan. Kompleto na ko. Ug sadiyang nabatyagan ko ang kahugot sa imong pagungit.
Murag usasab sa atong anak na magawas na. Hinungdan nga gipangmuskan ko ang pagutong. Ingon mo, anak, kamahal na ko. Pero dagan og sa kapal kung mapadaog ta sa atong kahuyang. Kung ipatigbabaw lang nato ang atong pagbati, kung sukla nato ang gustong mubabag sa atong luha ka pagbati, kita, mauwi mo daog. Awahi ka na may abot sa akong kinabuhi. No, dili pa uwahin, Nobi. Tukani ko. Nahigugma ka ba na ako? Tukani ko, Nobi. Awahi na, Ronel. Dili, Nobi. Kung nahigugma ka na ako, andam kang mo-fight sa atong duha ka gugma. Kung nagmahal ka sa atong anak, dili ka makatugot nga magdako siya nga maglibog kung kinsa gyud siya. Una ang paghinundom diin kalas nga may parking. Aron mahimo ng tinaw ang tanan alang ka nako. Please. Tatakaon ako. Nahigugma ka ba na ako, Nobi? Ha? Nobi? Sa'yo rin tubago ng maumong pangutana, Ronel. Pero dili lang nimo hatagag gibugaton ang taod-taod na namong panagtipo ni Alma. Hatagi una kong palido nga rason. Nganong ibaylo ko ikaw ni Alma. Nobi? Hinundumi diin kalas nga may parking sa imong auto. Ug mo nang higayon na nga matubag ko ang imong pangutana. Ayaw na pagbiya. Gibilin ko lang sila kini Mama. Ug ayaw sa pagtuo, Ronel, nga bisag nahigog mapako nimo, mahimo ko dayong husgahan ang pinuhat nga dakong natabang aron ikauban ko ang akong inahan. May sakit si Mama. Ug dili pa ko andang nga mawa siya nako. Ug si Alma dako gikatabang aron ikauban ko ang akong inahan. Nakasabot ko sa imong gibati, Nobi. Pero dili mahimo nga hangtod ang kaugmaon sa atong anak masakripisyo. Labaw kong nagunaw na sa kaugmaon sa atong anak. Tumana una ang akong kihangyo nimo. Hinumdumi ang lugar diin giparking mo ang imong auto. Ayaw na pagawas. Magpatawag kong taxi para nimo. Salamat. Nakasakay na yun ko. Wa tingali nakakita na ako. Kaya dito man ko sa exit kay Aki sa taxi. Naluoy ko ni mo, Ronel. Pero dili mahimong magpadadayon ko sa puluog sa akong pagbati. Dili ko gustong masayo. Dili ko gustong nga makaingon ang inahan ni Ronel. Nga pagkagik og naong. Kinakiklang bigit kang bisan kinsa na lang. Tuwa na siya. Dili pa gid ko gusto nga mubiya si Nobi. Wa pa ko makontento sa pagsudong niya. Sa pagpikigsulti niya. Nawilig ko niya. Ingon ini di ay ang mahigugma. Mugawas na ko din eh. Magpatawag sa taxi. Adtol kos gawas mo paabot sa taxi nga akong ipatawag. Ronel? Iya kang nakitaan si Nobi? Hoy, Ronel, naunsa ka? Nakalitan lang ko. Oh, abi ko wa ka makadungog na ko. Gikotom ko maong misuod ko din, eh. Doon na kay kauban? Wa man. Ah, wa. Wa. Ah, dali, nga onda. Muna ko kaon, Jack. Nagpatawag na lang kong taxi. Sa uwi na lang ko. Ako rin hatod mo sa inyo. Nagpatawag na kong taxi, Jack. Thanks for the offer. Mm. Ninapang yun ang waiter nga akong gisogo. Una ko na mo, ha? Ah, oh, sige. Di magkakapabugong. Diin man mo nagsulti si Ronel. Sa restaurant, Ma. Uway nakakita ninyo. Wa. Kay dito man mi sa function room nagsulti. Dili lang ko gusto masayop sa akong desisyon. Ngano? Siya mismo murag dili makatuo nga makahimo si Alma sa gipasangil niya. Pero gusto lang niya malikay ko o ang among anak sa panimaw sa unya ni Alma. Kung galing, matinuod ang maong pasangil.
Unsa may iyang buhaton? Iyami ipalayo ni Alma. Makahimo ka? Ambot. Maghari pagyapon sa akong nahuna ang dakong natabang ni Alma natong duha, ma. Pero, dili sab ko makatugot nga masakripisyo ang kaugmaon sa among anak. May katungod sab nga mahingawa si Ronel. Dili ba? Dako siya katungod. Kay siya mo yamahan. Pero, daghang babag kung ang among pagbati mo ay mo patigpapaw. O gawas pa. Dili pa sigurado kung may labot pagid si Alma sa disgrasyang nahitabo ni Ronel. Nobe. Ako siyang gihangyo. Nga hinumduman niya ang last nga gipartingan niya sa auto. Mahimong dunay CCTV nga. Imo bang gitug-anan si Alma sa nahitabo niyang duhang Ronel? Hinungdan nga naumol si Lucky. Wa ko'y gitago ni Alma, ma. Imong gitug-anan si Alma? Oo. Ako siyang gituganan. Nobe. Dili ka... ayaw na lang. Dili sad ko gusto nga husgahan ang pagkatao ni Alma. Ma, kung maoy imong pagtuo nga sobra ang selos ni Alma kang Ronel, nganong iya man kong giubanan sa ospital? Ngano, ma? Unsay imong kalibutan nga mahimong pagtabon lang sa iyang gibuhat ang pag-uban niya nimo sa ospital. Hangtod ka, ma? Nagduda sab sa ilang pasangil? Ambot, Nobe. Pero kinahanglan imo gid unang siguroon ang panghitabo. Ma, dili ko gustong masayop sa akong desisyon. Dili ko gusto nga mahayan ko pagsagop sa ilang mga pasangil. Bisan tuod wa ko'y gugma ni Alma. Pero dili sa manalis nga dako siyang natabang. Aron malugwayan ang imong kinabuhi. Pero dili sa mahimong masakripisyo ang akong anak. Nobe, kinahanglan ang kamatuoran mo imong basihan sa imong desisyon. Ay, ambot, ma. Wala ko makasabot na ako. Pero mas malipayon ka kung inyong ikauban si Ronel. Mas malipayon ko, ma. Pero bugat sa ubabag kung maoy akong ipatigbabaw ang pagpati ko ni Ronel. Nobe, Kaugalingon niyang inahan ang among problema. kamo man kahay priority ni Ronel. Ma, mauyo na ako na ang gisakripisyo ko ang akong kaugalingon. Kaugalingon akong kalipay tungod nimo. Kay inahan ko ikaw. Mahal ka kayo na ako, ma. Nobe, Nahibaw ko. Mahal sab ni Ronel ang iyang inahan. Ug dili ko makatugot nga ako mo'y mamahimong hinungdan. Aron iyang talikdan ang babae nga mo'y naghatag kaniya kinabuhi. Ang akong cellphone. Sama ni? Hello? Sorry nga, nangahas ko sa pagpanawag nimo. Kinsa ni? Si Ronel, Ngano nanawag man ka? gusto ko makigsulti nimo. Kanang kita rin duha. Mahimong mo ari ka sa office. Pwedeng ari lang sa gawas? Sa function room, so sa mga 5-star nga restaurant. Unsa may atong panagsultihan? Importante. Magkita ta aron masayod kayo unsay akong puyo nimo. Nahibaw ba sinog bining imong pagpanawag nako? Wa, May labot ni sa bata? O kang Nobi? please, magkita ta. Okay. Unsa nga restaurant? O unsa nga function room? Maayong pagbuminaw sa Lex Salamat Pino. sa paghatag mo kay kayon sa akong hangyo. Importante makakayo. Importante. Please, sit down. Unsay ato panagsultihan? Coffee? No, thank you. May gibiyahin kong trabaho.
Gipatawag tagyo ka kay marag dili ko magkatuo sa pasangil nga may labot ka sa akong pagkadisgrasya. Si Jack na sad ang nagpalakaw, anak? Tinuod o dili? Hangtod ka? Nagduda sad ako? Tawgon ka nako kung fully believe pagyud ko sa pasangil ni Jack. Am I capable of doing that dirty game? Naibaw ka ba? Nganong namabdo si Nobi? Gitug-anan ko ni Nobi sa inyong gibuhat. Gisakitan ka ba? Of course. Sakitan yun ko. Kagiampingan ko pag-ayos si Nobi without knowing nga doon na day mangilad niya. Dili ilad ang akong gibuhat. Pagtabang, Alma. Aron makakupot og dakong kwarta si Nobi. Unsay motibo nimo sa pagbuhat sa ingon? For her security. Netong higayon, din gibuhat na mo ang paghimog bata. Ang kunon ko, wag yun ko'y pagbati niya. Same with her. Wa sa suya pagbati na ko. Kay that was our first meeting. Nganong giangkon mo ang anak ni Nobi? Dili ba sperm donor ka lang? Sa dihang dito na ko sa Boston, wa ko kapugi ang paghandom sa naitabo na mundo. Og di atong pangura, miturok ang akong pagbati ni Nobi. Ha? Ingon ana lang ka sayon? Ha? Ang matuod nga kukma, muturok lang kini sa atong kasing-kasing, dili ba? Ug mao na akong gibati nga to kanina. Nakiksulti ka ba nako? Aron mo hangyo nga i-let go ko si Nobi? No. Ako lang si Nobi og si Lucky. Ako lang. Nakadungog ka? Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado, ikaw akong unungan. O palihugday ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.